Mga igsoon, maayo nga adlaw. Sigutan nato karon ang Dios nun nga kaluoy. Nining adlaw nga Domingo, gi sa ulog sa atong simbahan, gipahinumduman kita sa dako nga gugma og kaluoy sa Dios kanato. Kung atong basahon mga igsoon ang balaan nga kasulatan diha sa Sirak sa ihang kapitulo 2 bersikulo 18, nga ang kaluoy sa Dios tupong sa iyang kahalangdon. Inana kadako ang kaluoy sa Dios kanato nga mga makasasala. Mao nga kung atong basahon diha sa Ezekiel sa iyahang kapitulo 23 o dinhi sa 18:23, nga dili malipay ang Dios sa katawo nga mobiya nining kalibutan nga dili makahinulsol. Mao nga matud pa sa basahon sa Ezekiel, mas palabihon sa Dios nga siya maghinulsol sa iyang mga sala aron siya maluwas. Dili kalipay sa Dios nga ang tawo mobiya ning kalibutan nga aduna siya dakong kasalanan. Mao gusto sa Dios nga kita mubalik ngadto kaniya pinagi sa paghinulsol kay dako kaayo ang iyahang gugma kanato. Walay sala nga dili mapasaylo kung kita mangayo og pasaylo. Walay sala bisan unsa pa kaitom, no, sa atong mga sala. Matud pa sa Isaias 1:18, bisan pa unsa ka dagtong pula ang iyong mga sala, kung mobalik kamo kanako uban sa paghinulsol, ako kining papution sama sa balhibo sa Ninibe, sama sa balhibo sa karnero. Inana ang saad sa Dios ni adtong makasasala nga mobalik kaniya. Mao nga ang atong Ginoo diha sa Buhat 3:19, hinulsuli ang iyong mga sala ug balik sa Dios. So mga ang atong simbahan mga igsoon karon nag-awhag nato nga able ang dughan, able ang gugma sa Dios. Andam siyang mugakos ug masapupo kanato kung kita mangayo og pasaylo, muangkon sa atong pagkamakasasala. Diha sa ebanghelyo, ang simbahan nagpahinumdum kanato nga dunay upat ka sentro sa ebanghelyo. The core central of the gospel. Kung sa man kana. Una, ang gugma sa Dios kanato. O nga ikaduha, gigugma kita nga mga makasasala. O nga ikatulo, nagpakamatay siya alang kanato aron kita mabawi diha sa kangitngit. O nga ikaupat, aron maka-avail kita sa bunga sa merito nga gihimo ni Kristo dito sa cross. Muhimo kita og mga maayong buhat. Ug tungod niini, kita makaangkon sa himaya sa Dios nga iyang gitagana alang kanato. So mao kana ang upat nga gikinahanglan nato nga atong pagadawaton o pagatuuhan kay kini kamatuoran. So hinaut-unta nga ang Dios magapanalangin kanato. Sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen.